diri ra gyud ni taman oh, kay taog. Oh, unas. Kaya ahon ayaay siya no, diri ra gyud ni no. May ra yung short ko. Unahan gamay. Pero gyud naka-shortan mo. Oh, may ra yung naka-short. Ya, ay mo gani, mo na ko ni. Tito. Ah. Tito. Oh. Tabangi ko to. Ano kay dalag ko tanduway? Ay nakita tanduway? Ay, abot na sila, dili na kaulay sila. Wala na. Regine? Ah, dili na kita kutob ha. Diri ra gyud taman, sanyad na. Abot na gyud. Una lang mi dire. Naog na ko la. Naog na.